Wuhan kopod ko dubong pedam himo tahun 2024. Tabi na ko ngabi kay kampung dagay di punganan do Maiku det Maisot iti di Thailand. Mega tamay mo do tikitown. Kakay do kiba tuhon naman nanom dapay diti. Awi osodu mentada hinominon do bisa penang duhi hiya diha. Ninong intongis zo di bain no. Kamazon do min kondo kabo. Nga iti no. Aw no ahay dom humisaw na diti aikot na di mayo timpu do momot. Tabi na kong abi iti na ikohis na ginabo otomo iti idvanan ko ipanangwanan kaya panangwanan na pono pa iti na papay nga nakapamyuwa no di hintay pag ito binay kong abi nakapamyuwa na di pananggibaang otomo no nakapamyuwa na nga biyapay hobi po daw buhan kapadam duvo hiso na di maiti ang mga mot na di ziho iti na kahis na ginavo ku do miyagahay di paguloy dahil paguna tako to ina po takyaki dato ko mohingon ga dato ko nga mabubuvat nga bisiho kiba nagidi kain tahangan teko advertisement ni tatangan iti baja do papahub dapay tuba da susubay kabago ay kad na ongid na di tuti na po pai day tiriti nga pai do siam kamay di pai di ongid mati ya matanto no po nung kiba da pai ya nga aw dia pagondo pagas kanito binay kong abi mo ina papokyompit do sangkalong dua kalong mula teka aw ya pagon nagatang daw nak suno po do video log kamay di diti do ko zuzu bo do babay no nasaihi apuawang tuhun do Thailand do pai nga mongomot na po diti teko mo buvat na po diti binay ko ngawi nga tuhun no Myanmar tumaysot na pa nga idpiwahitan do Myanmar paguno Myanmar dadio gumu tuhun no Myanmar diti sumuang day Thailand omoy di siyo ho kumaladya teko hobi po ko so pananaman do pai mananom do pai pibo gizon di ho do toke kamay de sanganu do tana sanganu diti danau diti tuhun do Myanmar di mati ang mongomot diti ina po di sanganu nga pibo gizon dati di ho iti akon ko usin nga pibo gizon nga awasi nagimontok do tuhun do Myanmar diti kivari do takanon di ho bote binayong ngapi ngayon ka na naikot kiningo ko niya ba munodo so bago dati do video do sumbuhan do bubuhan tabay nom ko kito ko di do
hisaw na riti. Nga pagguhoy da humisaw umansak iti. Pay da iti riti. Pay no na pwede nga kakalipod o otomo. Kanita binay ko nga wi. Iti apapas daw nga iso no dito vaik na sak no dito. Uluay no di gado umansak iti. Nga kakal po da pointo mo iti ton si da pay da babay no. Aw po nakahiso aw po nansak. Kivahi may dangan. Day otoko day bo sa kadazan. Do kakal po do pointo mo o tuwa da pay. Kivahi may do pamunganan na toko. Noko onu na itipay. Teko humini. Tatatatat kanga nati. Aw po nansak. Aw po ay ko to timpo do mongomot na uhan ko podom duwa datiti. Hobi ko ang sambuhan sa tanga mantadabay no hom tantuno po do. Ansak na diti payom. Humisaw na diyom. Ay kot na di mayo timpo do mongomot tabi na yung ngabi.